Hey guys, good morning. Mahaw ta ninyo. Balik. Naway kong pamahaw. Napaday may biko dia. Yan si Dan dia. Ginataang langka. Bitaw. Salamat des naghatag ani. Hinatag na ni. La, kinakasugang buwan. Hours later. Ngita mi kuan mapalit tag lubi. Matubi ta mi lamang. Kay mapalit mig lubi, wa may nailubi dari sa ubos nja. Wa may musaka. Magkuan ko maggulay. Maalidin na nagduba ng sirkuna. Di man. Dahil ang mga bata-bata diya. Nanguban pud. Marapod mig mopalit og isa ka sakong lubi kay kami pong tulo. Nanguban man ni sila. Bao, naangay siguro silang amang. Kasi naangay ni John duhang amang. Naalyan na. Kay Malabi ma. ganahan mo mag manuban. Malabi ma. Naangay kang amang Aliana? Ikaw Lexi. Di. Char, naangay si Lexi na. Iwa! Ayan na! Ay. Mamang good lipstick. Ayan na. Beta, di beta po, di maangay dito kaya mo itong kuan. Joke ra. Amara po itong igagaw. Anak sa igagang tatay. Agpapa ni amang og si tatay. Si Kandigri Kasin. Malabi ma. Si amang magtagutlo naming amang. Malabi ma. Labi lipstick. Magtuno mi, lami man ikaw og tinunuan. Magwapa siya ma. Char, guwapo. Majul magnasamang ron, saan na pag-sign ron, lubi. Nga o maglubi. Baw, di ko ka maog. Saan pag-sign og lubi. Sign of the day. Baw, insa. Ahala mang isuwat. Siya mang og suwatan. Makasabot siya og suwatan og in English. Pero og imong suwatan, may kag lubi. Di kasabot. Niskwila mo na sa amang. Sa hagna, sa una, niskwila siya sa hagna. Dito sa eskwela sa mga amang. Mao na og kanang na aswatan siya in English jud. Di sa kasabot og binisaya. Okay? English may gitudlo sa eskwelahan. Bito na usahay di ko ka-sign hang isuwat. Si amang kanang kuan. Sa eskwelahan nila sagna kanang ka-istorya pa. Di, nga na nawang gudang ka istorya sukad. Amang manggunas. Oh, amang manggunas sukad sa pagkabata. Hala jud. Saan na ni pag sign. Ako rin tayo ni amang nito. Sira sign. Minsan man ka mo sign, be. Minsan man ka gumpay itong lubi. Di ko kay bawa. Oh, kay ka mo sign. Ay, gihangat ko. Hangat ko talisik. Kursunada pa rin mga batos. Ayaw ako isalikway. Para plin. Ug ayaw ipahilayo ka nako ang imong Espiritu Santo. Hatag ka na kalipay Ikaw tungod sa kaluwasan nga. Oh, gihangat ko. ako hangat. Ako hangat mo. Ano ko exercise? Hala. Nakuwag diyang upo. Huwag naman ko ng upo ah. Nasa daghang lubi di ah. Ayo. Ayo.
Mupalit ni Globe. Insa ba ni pagkasahin na kana? Tagpila man na. Nay tagjis? Ha? Bita da 20 ra. Pila man na tagjis bok? Balik 20. Di ko ganay iro. Ali. Naiba na nga tagak di ah. Haba lubi. Dabong mo siguro na. Ada bong. Habe. Sinatan nino. 20. Kamu amin ma. Pwede amin. Amin na sa kuno. Mamang ko jis. Na may lubi sa ubos. Wala may musaka. May laki. Gani-gani ang isuwan nagsaka din dana man Batang 20 din ni buok. tagjis. Aw. Kang lulumi mong ukuan hawiran. Karang di lisod. Na, bit-bitan ni mo. Ang itapis na nimong kamat. Kau, okay ra? Ka, hari same. Salamat. Matao liksi. Hala ka. Lakaw na liyan na, padaplin. Mama. Mauna, nailubi, wa may musaka. Doras amang, amin yung palit sa imong lubi mang. Ito ah. Dagdumin yung palit. Darag isang, padaplin ah, darag isang upo oh, harang, dako ah. Kau, kaya ni maliksi? Kau. Ay. Uli na mi. Kaya magutan pa ko. Tikpan po ng bit-bit. Kau. Di man bit-bit ring isa. Kau ralaman. Manghud. Malay kusog na dyan kamot. Ay. Sige na, wa pa dari ra. Natagsa mo na bit-bit. Alian na. Lakaw, di dahil po mo lakaw bang bit-bit. Lisod po. Daplin. Daplin ka na yung motor. Nagduha o sweet. Oh, ajaw. Liksi. Kung nalamay nagda. Kay ni bali ba nagduha bugat ko no. Ya. Ang inita. Lubi mo diha. Bitaw mao na. Dapat ni nagpasaka mig lubi. Hindi mo palit. Magbunot kog lubi dari ko sa gawas magbunot. Dari na ko sa gawas magbunot. Aray ko, hala. Hapit ng kumasamad. Oh. Kita ning kita. Dislak jadi ay maju galing kay kuan ra tapsing. Oh, panalit dan salamat Ginoo panalit dan pagajig ko kay tapsing ra.
Ay. Sama jadi ay ko gamay. Aliran ng bunot ng ulga. Ay nako. Ang magkudkud na pwede ron. Lapod. Tapi man. Natapi pagkakuan. Hindi na magtapi. Kaguron pa ni. Gamay raman siyang lubihan ay. Gamay rang lubiha. Yara nga tunuan. Kanang naisuso sa dagat. Isa nga na ni? Magungun. Lami ko ni. Mukhang kog nga ni nga suso. Kay suso manis dagat. Saan man na pagkaon? Insa? Saan man na pagkaon? Nagulag bata. Insa ko ng pagkaon. Gahi na kanulik sina. Naguul. Pagod ka tilo, anak. Ato kung tilawan nato ning pang putlan. Putlan ni sag tumoy ani. Inja. Boy, kulitugon pud niya na. Di na, suksumpo naman ah. Hala. Excited day ni Ron. Bibo day kinananay da ni Ron. Malingaw ko nga ni. Bitaw nag-crib ko nga ni ba susus dagat. Anja asang teptepan. Teptepan ni. Mao ni ang tunuan. Gikan Dennis kuan guys, gikan Dennis Valencia. Basig patay na ni Nay. Adi di ay. Buhi! Namuot kong liksi. Ala ka ko japon nga na day na. Nga ni Nay. Tumoy na ah. Buhay pa. Ano ba? Kaya pag-amay, kaya di na makakon. Kiba man lagi ka, Nay. Ala. Nga ni. Oh. This is my first time. Kasi may nakakuha din, ah. Japon din nga ni na. Ala. Pasag sila ng liksikaw. Magkuhan ka ng talsik ang kuan. Yung mata na na. Awa, liksi. Hingani. Kung sila ng liksikaw, kaya ngibutang rikaw. Ako man. Pagkadong na nagsidla ng kayangi, kuhan kang tinutupan. Suso sa dagat. Be. Sila na yung nagkudkud ako yung magtutok dari butang. Yara. Sundang dyan gigamit kaya di man sa pwede kutsiliw. Hindi ba tabang na? Sundang mo ang muda na ikuan. Tanawan na, nga ni katas na nagagiputol. Karon pa ka makasuway nga nilikse. Ala, nga. Awan na ikato nga. Kung may ingana sa kanang hagna. Makatinak ra ba ni? Kaya tapos pa ng kuwan. Jabrasan pa ni Nay? Tutuon pa na. Tunuan. Tutuon. Pwede nga ni hagnalikse. Mo. Sino sa'yo nanguha? Walang ingana. Ganito ko sa ingana. Kay ba ako ato ni sa kuwaon sa kuan, dapit sa naay mangroves. Anas mga kakahuyan. Ay. Hi guys. Magkuhan day ko, magprito ko. Malat niya ma.
Sudas mga bata, magprito ko ani. Sama ni, ang kahabol ng panihang kutsilyo. Ano nga pula? Oh, ginoo ni ang kutsilyo ang kahabol. Ang gamit tagtulog ka kutsilyo. Ang araw na basang kahabol ng kutsilyo. Hindi napili, apil rin. Na. Ang sama po din mga kutsilyo, ha? Para magkahabol. Hindi raw po kung kamang mubaid. Be? Ang sapod ni uy. Mali pa itong ipabayad ni kuya, katulingan ni kuya ni. Ha? Maka-high blood ni Diba ni puno sa mga kutsilyo ha, mga habol man. Malintang na pilaki dari kay mga laki ka expert man na mubaid. Nay. Grabing kahabol mga kutsilyo. Makahiwa. Ha? Saan man nga mo bayra? Bayar lagi jadi magyapon. Ang bayra lang ng sampuk sa. Kanidi ni. Panaksan na wido na may bayran. Iman mo ko. Ang nang gibay kay katulong ko. Nihait man din siya lagi. No ba? Habol malun. Di siya hait ni. Ang gamit ko, yaman ako. Kaya bay ka na nang gibay na. Habol ni. Ngara. Kuya Beras na gano'n, pakita na. Marami na yung bayran ni Nani. Ano pa lang sorry. Hindi nga ang habuang gibayin. Ako na yung teknik ni nanay. Diyan sa ibaid sa panaksan. Baka na. Nandot ba? Basta hindi ka nagbayad ko. Hain ka kinay. Nagbayad di. Tawag na. Kamao Diyos na nay ba? Wala nay. Kuya, din bayaran din ni nay. Nagbayad. Baka na yung sa una na Gisapot na bayran. Hala bito, gisapot na ba dyan ko nay?
Wala, pabayaran nila. Naman ka bayaran na. Ay, nga na naman ang mukha ko. Bayad ko ka na naman. Kaya naman yung... Na, ni hait. Gudan ni lagi na eh. Ala, madu kayo nisud ka na eh. Sapot talaga dyan ko. Hindi ko kahiwa. Hait dito na eh. Mga nagaling gibain na rin. Kujawan dito ni mo na iba. Bilib dyan. Hurot dyan ang bilib Mga mo na. masikot karaan sa una. May bayaran. Hurot dyan ang bilib mo na eh. Hindi ko dyan hay. Oh, nahait dyan guys. Ala, Nay. Salamat, Nay. Love you, Nay. Kuya, wala nagis na Nay lagi. Kanang reaction ako kasapot ba? Kay, hani ba ni? Na, nahait dyan guys. Liman kay kanira, may teknik ni Nanay. Hala, kujawan. Ha? Nandiyan, Lixie. Bilib kang Nanay, Lixie. Kuyas, Nanay Lita. Kujawan, si Nanay Lita. Dali ra na. Magprito ta dani kay di man pud mo makaanog. Kuan. Suso. Nami kuan ba na may ginataang suso sa dagat. Kaya mga bata. Ignay man na. Ano kaon? Kaon ko oy. Tilaw ka? Kaon ko no? Ang kaon ba? Ang kaon siya. Susuk-susuk. Dai ka na laman ano laman hug dun eh kay bugbus bil sagbot. Bangon ako. Nga do. Ang kaon siya. Ang kaon siya. Ang A few moments later. So guys, daragat ng ginataang suso. Yay. So dara guys ya. So adag makakuha bata. Wow. Kami bidayo. dahil sa ano ba na di pakas na pagniwa. Ano ba? Lami man. Suso magunis dagat. Na. Ay, guys. Pinakalit nga pag-sup-sup di ay. Naghalag ako. Nami. Hay. Kakayaw. Hoy, hinawag ng tiil. Sorry guys, ang gitang tang ang tiil guys. Iring guys. Ag ikaw. Ano naman na? Gahi. Gahi di man good. Hindi na gahi. Ang galing gipa bukawan una. Gahi di ay. Sabawin na yung luto lada rin. Sabawan mo. Hi. Kalian na. Abrihan na ng buongon. Tilawan o tamis ba? Ay, salamat. Nahait ng sigamang kutsilyo. Si Nanay Radyo nakapahait dan eh. Wow. Pink. Puti. Puti oh. Namutan yung bungo no? Sa tanang prutas, ang ganahang prutas ko avocado. Nandiyan ka tong bagong kaplag na prutas. Lami, katong black sa puti. Lami ito siya guys. Kuan po siya, grabe pag diyang nutrients dito. Ano sa kani, mura manig. Puti siya. Ila iklasi. Ila iklasi. La iklasi ko no. Ano naanad ba siya katong buongon sa amo ang udyan ba? Kay kuan man to pink. Uy. Di ko kukado dani oy. Nakudugan. Namuto. Kapon? Ha?
Malawak mo ang tuwa mo. Ano na magmuluto? Doon pa pagluto? Ano mo? Hindi na? Mauligi na. Dali na lagi mo kaon basa. Karnig sa daan. Pwede ba rin na magsigir at karni? Hindi mo na maadyon magsigir karni. Sabot. Nanglan mo kaong kag-isda yan na. Ama? Hindi, hala, nasamdan. Ala, nasakyan. Tapi, Kasi, favorite na ba ni mother? Mother dear. Tunan. Bata, asan na buungon ma? Asan na buungon ma? Bawa paglima tilawi. Panatilawi ma? oh, imurong duha. Ay! Nasamdan na po sang kuko. Kaya-kanyang trip sila, si Tatay Radio, si Nanay TV. Ito marami pa kuminaw Tatay. Ito ay gibuhat nito sa Hagdalix eh. Ngarong rasa. Ha? Kano kag TV? Oo, TV. Yan ang insara mo ka? May naman. Yan ang insara mo ka na to. Wow. Asam ka ganahan po. Ganahan po dyo. Hagna o Galicia. Hagna o Galicia. Hindi ka mo pili. Ganahan po ka sa Hagna. Ganahan po ka sa Galicia. Mga ba? Ninja. Naghibaw mga kagagi mong papanay. Uya, bisay mong gibati. Ha? Ha? Bisay mong gibati. Ha? Nag-uul ka? Oo. I love you. Pilot na lang mo ito. Oh, very good. Inom mo tubig. Ako rin may hugas. Mabasa ka.